Miss Inday Salad. Ato ning taparan dire. Ato ning apil-apilon sa ato ang kuan, sa atong mga kabuang dire sa ato ang channel. Akong question, Inday, mo lang ni simple ra kayo. Unsaon sa isa ka tawo para dili siya makatulog sa 7 ka adlaw? 7 ka adlaw. Ikaw, last na na. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ka kadali, walay magpalahi, tawagan na sila. Hey, what's up mga bay, mga kamasters dyan. Nandito ako ngayon sa Amlang para sa aming event ngayon. Kasama ko dito si Lani, Inday Paloma, and Inday Salad. Ayan po, magagandang kuan yan, magagandang host ng Kidapawan City. At syempre ngayon, i-take ko na itong advantage na ito kasi nangyari kasi, ganito yun. In-invite kami dito, nag-invitation. Pagtingin ko sa invitation 2:30. Pag recheck ko 3:30 pala. ang layo sa 2:30 ang 3:30. Ano ba yan? So yun. So ngayon ang gagawin ko is ugaw o mota. So gagawin natin ngayon is since medyo malayo pa yung oras natin, gamitin natin yung oras ngayon para magpakutaw. Okay? So anitang-anik kay Miss Inday Salad. Anita ka Miss Inday Salad. Ato ning taparan dire. Ato ning apil-apilon sa ato ang kuan, sa atong mga kabuang dire sa ato ang channel. Inday Salad, kumusta? Okay lang, Sige. hello po. Oh, sa ato'y kasulti din ha. Kumusta po kayo? I'm doing fine. Busy sometimes, pero okay lang. So, kayo, kumusta dyan? Sa ito mga racket din ha. Marami. Eh? Kasi election is now approaching, so meron tayong mga racket for rally, campaign Wow. rally ng mga candidates natin, yung ating mga aspiring Sana candidates. So, busy, but it's okay. Kasi may mga silent din po naman yung mga like pageant or any kind of event, okay lang din yun. May Facebook kuan ka ba, Inday? Yes, yung Facebook page ko po, do add, like, and share, Inday Salad official account. Ayun. So, yun po ha, follow nyo po si Inday Salad. Isa po siyang Kidapawan Vines comedian po. Marami po to sila magagaling po na mga komedyante dito sa Kidapawan City. Ngayon, nandito kami dalawa ngayon kasama ni Adson sa comedian na si Paloma. Nandito kami ngayon sa isang birthday party. Yun nga, sabi ko kanina, in-invite kami 3:30 pala, hindi pala 2:30. So, itong yours truly nyo po, murag syunga po gamay. Wala po padaka ang image. So, gitanaw lang po ng invitation. So, pag tanaw kay medyo murag silhag pa man kaya pananaw sa inyo hang yours truly. Ba nalibat ang 2:30 3:30. So ayun, like I said kanina, gawa kami ng vlog ngayon. Isalin natin si Inday Salad sa ating pakutaw sa auto. Kay kini si Salad, isa nisa sa mga comedian na mga bright yun kaayon sila. Oh, bright. As in sa mga kabuang mga monis line number 1, mga number 1 sa mga kuan, mga pakutaw. So i-try na to ang pakutaw kay Inday. So Inday, natay pangutan na Inday pakutaw ni. Akong question, Inday, mo lang ni simple ra kayo. Unsaon sa isa ka tawo para dili makatulog? Ha? Sa 7 ka adlaw. Unsaon sa isa ka tawo nga dili makatulog sa isa? Sa 7 ka adlaw. Dali lang. You serious? Dali lang daw. Sige. Sa atong at tagaan di kag 2 chances para Sige, sakto sige, ang answer. So karon ang first thing mong answer is unsa man? Ayaw og piyong. Ayaw og Para piyong. dili ka makatulog. So muna ang first na tubag ni Inday Salad sa atong pakutaw karon ha. So ang iyang tubag kay
Unsaon para dili makatulog ang isa ka tawo sa 7 ka adlaw? Iyang first answer niya, first attempt niya kay dili Magpiyong. dili Piyong. magpiyong daw. So atong tanawon, correct ba si Inday Salad? No, dili. Dali lang. Dali lang. Dali lang. Unsaon sa isa ka tawo para dili makatulog sa ikapito nga adlaw? Sa 7 ka adlaw, dili sa ika, kundi sa 7 ka adlaw. Sa pito ka adlaw. Simple ra kay sa mga pangutanahan. Sigurado ko makatubag ka na. Sige, ang sa ato first tubag. Ang first nga tubag nako para dili siya katulog, magmata lang siya. Magmata lang siya. So halos murag kapreparehan ni tubag ni Inday Salad. So di na nimo kuanon. Osborne ang imuhang tubag. Dili na. Dili na. Final answer. Final answer. Yeah, boy. So tanaw na to bisa itong una-una sa kuta-uto. Mali. Unsaon sa isa ka tawo para dili siya makatulog sa 7 ka adlaw? Inom ng kape. Ha? Inom ng kape. Ikaw, sa answer nimo. Mag-inadik. Mag-inom og kape, mag-inom og Mag-inadik. ha? Uy! Masama yan, oh! Magagalit si tatay yan, tatay Digong. Uy, sak aligari, wala pa tanawman. Ito, sa answer niyo mo. Inom ng kape. Inom kape. Aton, ako kung ano na, kung tama ba ang answer ha. Dili. Second chance. Bisi-bisihan. Bisi-bisihan. Final na. Last na siya imong kuan. Last. Last na siya. Sige, last na daw. Ang iyang kaduhang ang tubag kay bisi-bisihan. So, atong tanawon sa atong una-una. Tanaw. Dili. Dali lang. Abel ako. Ay, kay balon na daw siya. Unsa man? Magbasag Wattpad di ay. Magbasa og Wattpad Para di ka tulog. para di makatulog. Ang ilang tubag kay dili. Isa ba? Magkaon siya butangan niya sili iyang mata. Hey, that's pretty good. Tanga sili bata di murag maghapdos eh. Sino siya gilak di siya makatulog. Pero mga kadungan na mga tubagan na butang ng sili. Sali sa iba, magbutang dog stick. Karon, ako na dunggan karon na question, ako pang tubag is magbutang og sili. So ato tanaw sa pagkutaw-uto kung tama ba? Dili. Mali hapon. Unsaon para dili makatulog ang tao sa 7 ka adlaw? Bukahon ako akong mata primero. Ha? Permanente, buka. Unsaon? Bukahon ako akong mata. Another one. Bukahon daw niya iyang mata. Masaslay ng buka. Di na ako piyongon. Di niya piyungon daw. Ang tubag? Oh. Dili. Oo, hindi tubag. Ikaw naman nakabel sa tubag. Mapunaw na sa bayro nun, sa suba, sa tubig. Sige daw. Bayranan, maguna-una daw sa bayranan sa tubig, suka. Kureog. Ang tubag niya kay kailangan na maguna-una sa bayranan sa suka o tubig. Tanaw na itong tubag niya, kung sakto ba o dili? Dili.
More abay ba na ako ni mga comedian, mga bright ni sa Kutaw? Sabi. Wow. So bago na to, bago na atong kuhan, ayaw kalimot pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Subscribe, then click ang bell. Pag-click nyo sa bell para at least i-choose tong all. Para every time na mag-upload ko o video, updated mo sa ako mga videos na akong gina-upload. So, ang pangutana ma'am is kung saon para dili makatulog sa 7 ka adlaw. Ito daw ka. Daw. Dili mo ka matulog adlaw kay gabi mo ka matulog. Dili matulog sa adlaw kay gabi matulog. Ayang tubag kay tama. Ayan po, natubag na po ng atong pakutaw sa utok karon. So, karon ato nang i-reveal ang ato ang pakutaw Answer. sa answer nato. So, inani na siya, simple lang. Pagina ha. Ang tubag ana para dili makatulog ang isa ka tao sa 7 ka adlaw ang iyang buhaton matulog siya sa gabi. So that's it mga folks. Hope you to see sa ating YouTube channel. Subscribe and yes, makita ni sila mga artista ni sila karon. Subscribe to the channel at syempre i-click yung notification bell at i-choose yung all para ma-notify kayo sa ating ang video na i-upload. Okay, that's it. That's for our episode for atong pakutaw sa utok. Bye! Kaliuban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ta kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Hey, tara na, ug tawagan na sila. Ayaw na paglangay, wa na higay.